Fourth place ang kinatibuk-ang ranking sa Davao Region sa Palarong Pambansa 2025. Mao kini ang gibutyag ni Mikey Aportadera, ang head sa Davao City Sports and Development Division. Dili kuno basta-basta ang kompetisyon. Hinuon dako kining kalampusan sa Davao team sanglit ana kini sa 11th place niadtong 2016. Mausab kini ang unang higayon nga nag-champion ang basketball team sa Davao. Todo sabang suporta sa Davao City LGU. Gani dunay ordinansa alang sa standard nga rewards alang sa mga athlete. Ipanghatag kini atul sa pahalipay uban ang Dapat 11 alang sa mga medalya ug special tribute sa mga athlete. So it was a tough competition for all the athletes, the region itself. But we prevailed in some events that we got the overall rank of 4th. An ordinance already that would have a standard reward of monetary rewards ato mga athletes who have won sa atong international and national events.